Mel, kuha naman ka ko pampalit og make up. Kana pagkain mo, Mel. Ah! Tang ina mo! Sarugod, be. Love! Ay, love! Nanghawal mi diri ag saging! Wag ka na mabaliwanag! Unsa na mabuhin si kiglangi ni mo na? Si paan mati karon? Mel, kuha naman ka ko pampalit og make up. Kana pagkain mo, Mel. Tang ina mo! Ay, kung isug-isugi rin naong ni mo, ha? Baka mo palit og Mel! Ano sa ako magamangayo nga wa mo ko'y kwarta dito sa imong daddy pagayo? Ah, wala ka si daddy. Asa na pugada ito hinato tong tawhan na to? Ah, wala na ko, Mel. Gutom na kayo. Paghulat! Kay pangitaon na to imong daddy. Mga igsoon, mga amahan, mga tiya, inahan! Ah, Kuya Awang Pastor, oh, tawagon yung tanan pamilya, oh. Uy, igsoon, maayo kay nag-abot kita. Wa ko igsoon, oy, pasagad naman ka. Igsoon, di ba mo ka na imong anak? Nganong guba na po kayong naong anak? Pero sama na hulma ang naong anin ako na anak, Pastor. Tanawa raw, pati ikaw ba kuya, buka makalahit na imong anak. Ah, unsa mga mama? Ilom day, patol man ka ng pastor nga wa man ay buot. Usay way buot, ikaw may way buot. Ikaw may way buot, dako rang oh. Oda. Basta way buot, ikaw nagwangking na lang hagi nimo. Kaya makikilo kayo! Saragot. Patingog man ron sa imong daddy. Daddy bitaw karon, mami. Saragot, be. Love! Ay, love! Daddy nagunsa mo. Ay, love! Nanghawal mi diri ag saging! Wag ka na mabaliwanag! Sinaktan mo ang puso ko. Sinaksak mo ng kutsilyo.